Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako! Naimak! Dumot yun yung imo, ha? Hoy! Hoy! Wag yung tubag ay! Naimak pungkol! Sige plano ka ng tiguangang batitay? Manoy, dili na ko baho? Oy, nag-ilis ka na sabi, day? Oo, ingon man ang imak, nga ilis ko permi, para di ko nganlan baho sa panuway. Oy, kitsa mo tao naging anlan ni mo panuway tao, na? Katuman ang gwapa god. Ingon man ang imak nga, panuway si manang gwapa. Unsa day na panuway manoy? Di bang guna tao, God? Kanang panuway, doon na sungay, ang panuway doon ay ikog, ang panuway unya, doon na pag yun na sila tango. Parehas anang kanding ni Tutong? Oh, mauna. Nagtuyok-tuyok ang sungay ng mga panuway, lahi kinatanahon. Ay, dili dito siya panuway man ang gwapa manoy, oy. Kay wamang good to sungay. Unya, wasab ikugod. Mauna diha. Og ayaw tuwa ng uban anang ipanulti ng imak, ha? Og ayaw na sagtunog balik dito sa bahay nga may pasakit mo. Katingalig na, masungay gino siya sa akong ikog niya nga di panuway. Ala. Lain na ilong ni mo manoy, oy. Gimok man. Huwag mo. Mao ni ilhanan nga nasukog yung kuan ang may pasakit ni mo nga babae hindi patitay. Kakita kas kong ilong? Oh? Namuwaw niya ng gawas ang mga... Nanggawas ang skin germs. Oh, tawa. Kita ka? Ha? Midako man lungag imo ilong, oy, manoy. Murag masud na langaw, ana. Way unay dahi, bida eh. Kaya magguwang man ko ni mo, ayaw ko na ya. Bebe, ganyan, ambil na akong kratses, be. Saan man ni mo imutiil, manoy? Mulakaw ko ha. Ugi ikaw ayaw paglakaw samtang di ko mabalik din eh, ha? Uban lang ko ni mo, Ayaw! manoy. Uban, suong ni ako ah. Wa ko ito gutang mo pasakit ni mo bisag gamay lang. Uy, nisog ka, manoy? Ngisog na ko. Sulngon gud na ako ang tanang tao nga mo pasakit ni mo. Move ko bi. Move. Manang! Hay naman akong ipaplansya ni mo! Pagdali ko, Rubi! Ang imong gipaplansya na akong sinina. Maayo noon. Tabangi ko nga, makailis dayon. Kinahalan nga masusig yun ako kung unsa ginabisihan sa akong boyfriend. Si Sir Anton ba ang bot ni mong ipasabot, Ma'am Texie? Ay, kakinsa pa madilain, Manang? Ngano, nakabantay ba ka nga doon ako'y laing uyab? Awa, manoon. Pero, nga nun nasuko man siya ka kung busy siya. Ay, kadagan ba ni mo pangutana? Kinsa pinaghatag ni mo katungod nga mangutanan ako? Tuod no. Sige, ma'am, mabalik na ko sa gawas. Mas may pa! Atribidang tiguwang. Karon na di ka, Anton. Masakpa na kita ka kung unsay imong nabisihan. Karon ka lang. Unsa man undong Clintoy, layo pa ta sa to aton undong Clintoy. Kintoy ang undong. Mura mo kag anak ni Ricky Garing undong Clintoy. Uy, Aw, layo-layo pa man, Kuya Lino. Magtaksin lang to eh. usa. Pagastuhon pag ko nimo taxi. Mapisi ang tikang bataa ka. Ikaw rin kaingon nga, gibsakitas batitay ha, nga nasakitan siya. Nya, saan man mo ang papang babae nga maldita no. Ako siyang bauran nga di niya pasakitan batitay.
kung magkakuros og balik ang ilang daan. Mao na! Aw, dili mo siya bunalan ng imong kratsis. Kung makatilaw siya ug magmedalita siya, makatilaw siya sa tikod sa akong kratsis. Sige, tikod mo tiil. Sige, noy. Bunalan ka siya. Manilino ha. Mo basta pakuratan ko niya siyang kamaldita. Matudyokan yun siya ning kratsis na ko. Ako ram ni gituyog na yung mga visible di makita ni nga murag ispek, ha? O saman, layo pa ta. Dool lang tanilino. Anda man ang imong karate ha. Ikaw na sa kratsis, oh. Atoy! Hey, niya na kita nilino. Kana, taray lang bayo. Pwerte man din datuan na bihana. Unya, naasab diha ang lularo di mo? Nara sila si Lula, diya nilino. Imong lola na diha? Oh, dali, muduol na sakit. Oh, sige. Manoy! Oh. Manoy! Pangas ka. Pangas ka, niyam lagi ka, matitay! Oo. Kay luoy man ko ni mo, Manoy. Ngalig, kakanon ka ni Manang. Pastilan sa di mong bata, di man ka makasabot og unsay instruksyon. Instruction. In English na ni mo, dog. Kanoy. Sanay ng instruction, oy. Instruksyon, ha? Ay, sos daon sa bulabugon pa man mo akong bahan. Uy, naunsa man ka? La. Awaloy. Nigawas sa sana kong pultahan ang balgitang papay. Siya? Mauna siya? Tago mo rin labong tanong. Tago mo! Manang, ayaw gipihay ning pahay ha. Ay, oo, ma'am, ay. Kinahanglan nga ni agyud ka inig pauli na ako, okay? Okay, good kaya, ma'am. Daghan pa man sab kog mga trabaho nun din eh. Oy! Kaysa ba nang may bukbok sa among gate? Wala! Si Lino! Ni Aslino! Kaysa ba natawhan na ba? Kimpang ra ba? Nganong niya na siya? Ikaw ba ang tagbalay nga may pasakit sa akong manghod? Hoy! Kinsa man kang bakula ka? Nga nagutaw na nisog kanini sa amo? Bakol, ha? Bakol day ko. Bentaha na lang kay di pungkol. Ha? Ni ako! Aron bauran ka, ma'am. Hoy! Ayaw ko pangisgi ha? Ay gisog-isog ya. Kinsa man taong kang unggoya ka nga isog man kay kamibahan ako. Ako lang yung tao ni ma'am! Ang pobreng maguang sa babae nga imong gipasakitan! Hoy! Pagtarong nga na mo sinultihan ha? Nagkimpang-kimpang ka lang da? Nagkipag-kimpang ko, ma'am, pero pungkol ko! Ha? Ug may kasing-kasing ko masakitan kung ang akong manghod mo'y pasakitan! May mo bang mapahawa ka di sa ako atubangan? Unya na ko mabawa ni kung mahibaw ka na sa akong toyo ni mo. Hoy! May namahibaw ka. Nga wa ko mahimuot nga nagtanaw ang naong ni mo karon. O ako magkuhan nga mahimuot ka niya ko naong, pero usari isulti na ko ni mo. Ayaw yung usba ang pagtukmo-tukmo sa akong manghod, ha? Kay sus! Kayon sa! Ikihati ka! Hoy! Kulukoy! Kinsagot tao ng imong mangod nga imong gilabanan, ha? Kana! Kinsagot na tingo? Kana! Ang babaeng kinganlan ni mo baho. Sa imong pagtukmo diya, dako kay ko gasto sa imong gibuhat ya. Gapas, merchulit, o nagpalit pag yun ko banid. Hoy! Mga amaw! Oh, dili mi amaw, oy! Bitaw, dili mi amaw. Mao na! Di mi amaw nga yan nuhon na ni mo sa pagpasakit. Tao sad mi, ma'am. Dili mi mga hulmigas! Ah! Ikaw di ay ang maguwang sa babaeng baho? Di ako bao, oy. Awa ko, baho bako. Simot ilo ko. Hoy, batitay, balik dito, tago dito sa tanuman ka. Balik dito. Ikaw gyud ay ang manghod ining kimpang? Ngayaw gyud siya pasakiti pag-usapam. Tungod kay... O sa lagi? Ganina ra kasi gigbahan tungod-tungod dili lahuson? Unsa man gyud kanimo ha? Unsaon ko nimo? Sulti dayon! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!